Lain na sa natong binarugay, no? Kapoy ba o dili? Dili ra. Ako na giday mo. Buotan giday mo. Mga igsoon, kining historical account sa pagkatao, pag-antos, pagkamatay ni Jesus, why mulalis ani? Historical gid ni siya. Gani hangtod karon dito sa Holy Land, usa sa sikat kay dito nga adtuonon nga portig yung daghanang tao nga pag-adto namo niadtong 2018 wa gid may kaadto sa atong usa ka lugar ang gilubngan ni Jesus. Nya kaning iyang gilubngan o ang iyang gilansangan nahog na lanig usa ka simbahan nga dako kayo. Murag ang simbahan murag ni adinhi ani ang altar niya ang gilubngan to adito ang gilansangan di adiri murag ginana ang dating kay matud pa sa atong ebanghelyo nga diha ra duol nga tanaman so ana nakaron unsa may wa dawata karon unsa may wa dawata sa atong katawhan sa kalibutan ang pagkabanhaw. So gidawat nila nga natawo kiningan lag Hesus. Gidawat nila gipaantos nig maayo gani na daghang mga hearing nahitabo, recorded ang mga istorya na nakita nila nga gibitay sa cross, historical nga naay gilubngan pero ang wa nila dawata nga nabanhaw si Jesus. Kamo, ni aron din mudawat mo nga nabanhaw si Jesus. Sure? Onya, dili na mo paantos ni Jesus. Nidawat naman kamo nga nabanhaw siya. Sa ito pa, Ginoo gid siya, tinuod. Nya, dili mo paantos ni Jesus. Tubag. Matod para ba sa atong unang pagbasa karon ang iyang naong di na gud hitsurag tao wa na siya'y kaambong nga madani pataniya giihaw siya giihaw sa mga tao mao na matod pagani diri sa atong kaning gibasa nga pasyon or gospel unsa may gihisgutan ang karatula nga gibutang ni Pilato, kini ang hari sa mga Hudiyo. Ang mga Hudiyo nagpaabot og hari. Ila gining gisubay sa panagna sa mga propeta nga moabot ang bag-ong hari nga kariwat ni David. Pero talagsaon kay ning haria kay ngano man gilansang sa iyang mga sakop. Ang hari nga mao si Kristo, the King of Kings and the Lord of Lords, gilansang sa iyang mga kauban, sa iyang mga ginsakpan, sa iyang mga kasundaluhan. Asa ka mangitag hari nga gitamparos, gikulata, gibunog og maayo, gipurong-purong tunok sa iya mismong mga sundao nya wa gyud mo reklamo. Asam ka kitag hari ana? Naawa. Pero si Kristo, gikan sa mga alas 12 sa gabi sa Huwebes, pag humagkaon, ambot nakapanutpik na bato. Gisugda nagkulata hangtod sa alas 9 sa Biyernes o gilansang sa krus pagka alas 9. Gatinga-tinga na pagka alas 12, nabugtuan sa kinabuhi pagka alas 3. Hari ini nila. Hari ini nato. Nakaron. Unsa man sang paagiha nga maliwatas mga Hudiyo, unsa man sang paagiha nga maliwatan ni Jesus. Kung dili ganita mutuman sa sugo ni Jesus o sa iyang mga pulong, dili ta mutuo, naliwatas mga Hudiyo. O gisigihan niya po nato siyang tamparos, gisigihan niya po nato siya o duslak ang iyang kilid. Nakaron kamo, unsa man, liwat mo ni Jesus o liwat mo sa mga Hudiyo?
Sige, lingian na imong tupad. Ina ko no, unsa man ka, Hudiyo ka o Kristo? Sige, pangutan na, unsa man ka, Hudiyo ka o Kristo? Kanang mga Hudiyo, kusog kay na silang mureklamo, nya murag na silang sakto gyud kaayo. Dali kay na sila masuko, dali kay na sila magyaw-yaw. Saputon kay na sila, nya mga igihan, dali kayong masuya. Mao na sila yung mga Hudiyo, mga insecure na mga tao. Usbagling, ako naman gidescribe ang Hudiyo, giingna ko na yung tupad. Unsa man jud ka, Kristiyano, Hudiyo. Dagang kaya mo ingon, ikaw, unsam sa ka, tumututanam ka na ko. Muana gani sa tubag ni mo, di siya mutubag sa tinuod. Hudiyo na na. Kaning kawali, unsam mas tanaw ninyo ani? Ay lang yung pangutan ang sakristan. Ay lang yung pangutan na. Kaya pangutan ninyo, kibaw na sila kung sa description nila ng gawaling. Oy, mga igsoon, mo na resulta nga wa kita gyud klarong kalinaw karon, wa kita klaro nga gitawag nato og healing or unity. Kaya nga naman, dili man ta mudawat sa pulong ni Kristo. Pag-ingon gyud ni Kristo, kanang imong pangutana nako, imo ra ba gyud na o dunay nagsulti nimo ana? Piti ang naong ni Hesus gitamparos sa mga sundao. Makaako kag insulto aning pangulong pare. Pangulo ra kay nga pare, murag obispo ba? Santo Papa baka to siya atong panahon si Caiphas. Gitamparos sa sundao si Hesus nga miinsult, mura kunog ni insulto niya. Pero ang tao nga anak Diyos Ginoo, wa sila manumbaling sa iyang mga pulong ug nagsigi silang tamparos niya, sige silang kulata. Wa gyud ni baos nilang sagpa. Wa gyud. Bisan si Mama Mary, wa gyud mo baos og sagpa. Ngano man? Ibaw mo ngano? Hastang mga anghel ni Jesus, ingon siya, og niya pa nga akong gingharian din nakig-away na rong ako mga anghel. Nya, dili makaanhi iya mga anghel din Makaanhi gud. Kausar ko niya ingnon, ato aragon ni mga tawanan, patyar ko na, nianhi gud ni si Gabriel, nianhi si Rafael, nianhi din ni si Michael, napag yung mga guardian angels. Sa to pa niyang iya din mga angels. Nagyaron des niyong tupad. Labtika na ron dunggan niyo, magduka-duka mo diyan. Ay, dili mo himo anaw ang mga anghel. Nganuan, kay ang gingharian ni Kristo, gingharian sa gugma, gingharian sa gugma. Wa gyoy nahigugma nga mopasakit sa iyang gihigugma. Naabawa. Wa oy, kinsa gutay ni pasakit kamong mga bana, nahigugma mo sa inyong asawa. Tubag. Kusga, ayaw mong tubag mga asawa, kamusan, mag-una-unasan mo. Ayaw siguro ang nahigugma na ninyo. O sige, mga bana, saman, nahigugma mo sa inyong asawa, kusgang tubag. Muigham nun. Sige, ato na lang balihon oy. Wa giniklaro lagi mga bana lagi. Kamu na lang mga asawa, saman, nahigugma mo sa inyong bana, kusga. Kapariha raman din mo. May patingalig pari imong pangutano, nahigugma kas madre pader. Ing nako. Sige, pangutan ako nahigugma kas madre pader. Na. Ready, go. Of course. Kau no, agin mo klaro lagi. Mao na si Kristo, nahigugma man siya sa mga sundao, nahigugma man siya ni Pilato, nahigugma man siya adtong mga high priest, adtong mga taong gasigig mayuhar bamudag, siyagit ni ang atong lektor ri og kaning lansang siya sa krus, patya siya.
mga Hudiyos kay tingog. Unya kadto mga tawhana gihigugma magyapon ton Hesus, wa niya pasakiti sila. Iya hinoong gidawat ang tanang pagpasakit o kasakit aron dili masakitan ang iyang gihigugma. Nindot ano? Mao ni ang gugma Dios nun. Dili mo pasakit, musugot lang pasakitan. Iya ka na rin. Lingi sa mo siyang tupad. Dito sa namin lingi-lingi mo. Labi ni ginang gaduka ba? Kablitan ng gaduka. Kablita. Ingna ko no. Ingna. Musugot kag pasakitan. Ingna ko. Sige, ingna. Musugot kag pasakitan. Inigsanong tamparusa dayon. Tanaw na to. Tinuod mo na yung isulti. Daghan kay nato maglikay sa kasakit. Nya tungod sa atong paglikay sa kasakit, daghan kay tagipasakitan. Nya kay puros-puros man ta maglikay kasakit, nagsinukli ay nata paghatag og kasakit, i-post sa Facebook, siging buliing diha sa Facebook, diha sa internet. Hangto na lang noong nanay na naghikog tungod ana. No. Kamo, makaako mo pagpasakit aning gawali. Ha? Tubang. Nya, muhog muros kolekta. Huwag mo rin, nasa na, kolekta na sana. Mo ba yan ay kalipay na mo? Nagawa na yung kolekta, na mag-uol na mi. May klaro lagi. Kamong mga anak, naniaron din pulos-pulos lagi mo na ginikanan, namatay man or buhi pa. Makaako mo pagpasakit sa inyong ginikanan? Kusga? Di ninyo tubag-tubagon. Panganawang ninyo, sos. Klaruhan na. O na, wata magpuyo sa kamatuoran, ang gisultis atong bakba, ang atong gihunahuna, dili mo'y atong gibuhat. Si Kristo lahi, di siya mianhi ko, aron pagsaksi sa kamatuoran. Ningos Pilato, kay unsa may kamatuoran, wa na mo tingog si Jesus. Kay nga naman, si Pilato na puno sa garbo, dili makakita sa kamatuoran. Kamong mga bana, mudawat ba mo sa kamatuoran, na inyo ginang asawa ang naaros inyong balay? Mudawat mo? Or ato mo magsigig tanaw sa silingan? Magsige mo ingon, kanaon tao, kanagid on ta. Nga iglingi is yung asawa, sa kanus ama ni mamatay. Kanus ama. Oy, dawata in taon ninyo, nga inyo ng asawa, kay kamatuura na, bisan asa pa mo maglakaw-lakaw, bisan wapa na diya sa inyong tupad, dawatag yun na kamatuuran na nga imo ng asawa. Dili ka nang naa sa beer house nga mubo kay short, mubo kay miniskirt. Dili nang gasigig text-text nimo, gasigi og video call nimo, nga ipakita-kita pag inang ilang dughan dire. Nga ingnon pa jud ka, gusto ka? Kaming mga pare, tutukin niya sa kong loyo na may tulo dire. Mudawat ba mi nga pare ini? Depende. Og dawato na namo, malipayon mi. Pero kamo ganining tabun-tabunan, mahimo naming nami ismiringhoy dito, secret lang. Wa na, lihas na kay mignaong. Tanawa ng inyong mga bana nga doon na ismiringhoy o mga asawa nga na ismiringhoy, tanawa. Hindi katubang nila silang bana o sa ilang asawa. Ang naong, lihas-lihas. Di katutok sa mata. Di katutok Kamuron diyang mga bana asawa nga nagtupad. Di ko no, pagliningi ay mo, tinanaway ko na mo sa mata ko na kuno, tanawa na to. Sige. Challenge na mo. Sige. Ang di mo tanaw sa mata, buwan mo na. Oy, mahinana na hasta ng mga anak, kan mga anak makakon kay tanan. Dili gyud mahigugma silang ginikanan, di man ko nakatan-aw sa mata sa ilang ginikanan, di man sana sila kaparay. Nga naman, nga buangon man.
Muna si Jesus, nagpuyo mas kamatuoran, relax kay siya. Kalma kay siya. Stable kay niyang emosyon o ang iyang panghuna-huna. Bisag nangaguba pa ang iyang lawas, wa gyud siya mawa spasing. Ang akong misyon, mao ang pagluwas ani nilang tanan. Wa gyud siya mawa anang maong focus. Unsa may focus sa mga minyo, sa kasakit o sa kalipay, sa kahamugaway o sa kapitos, sa sakit o sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon, mubulag kanato. Mo gina inyong main focus. Unya ro, nagsuyop ng inyong bana. Di mo mawas focus? Mga asawa? Naambot lang ninyo. Unsa man say focus sa pare? Hibaw mo. Mangulikta yun. Mangulikta para ihatag sa mga kabos. Ano siya? Kuliktahon na mo ang kwarta o ang mga kalag. Aron ang kalag, dado na mo sa langit, ang kwarta, ibilin sa mga kabos, dinhis kalibutan. Ang jutay portion sa bulsa. Jutay lang. Sa ni kuha istanan. Pero kuhaon yun, ano hindi ay. Basta ang focus na mo, kuliktahon na mo ang kalag, sama ni Jesus, tigumo nako ang nagkatibulaag ng mga karnero sa Israel. Mo na inindot, no? Nya tabang mo na mo tigom. Mao ni ang kamatayon ni Kristo, mutigom ni nato. Nya ang ato sang pagpuyo sa kamatuoran, nga mura sa tag mga matay, mutigom sad na og katawhan sa Dios. Kanindot no, sugdi ninyo assignment, iguli ros inyo, ingna ang inyong kaubas balay, dong, day, musugot radyo kog inyo kong pasakitan. Okay, wala na isulti god. Nya mangutan naman ka, ngano man siya, musunod na ko ni Kristo, hasta sa mga papa, okay radyo kog inyo kong insultohon dong, day, okay na gid kay na nako. Siya ngano man, musunod ako ni Kristo. Ya, mo ingon mo ana ron, nga ginikanan. May musulti mo, mutuman mo ng assignment. Dili. Kanang inyong mga anak, di ginan nyo madag langit. Nabitaroy ni text nako, Father, ang akong mga anak, yano kay mo insulto nako. Ang usa pagid Father, gitukmod pagyud ko, hapit ko mahuog sa danan, inahan ni siya. Nganong naingon ani man isla Pader? Dili pa ko nila salinan usahay pagkaon. Hapit na lang ko nila patyon. Nya purti na kung antos ani nila. Karong nangadag ko na, mura na magway tahon nako. Unsa may akong buhaton? Sa ako sa unahuna, nganong ako mo sa imong lisod-lisulon. May magnakoy anak nga inyong makita. O ako siyang giingnan, mauna ning panahona nga imong ikapakita ang imong tinuod nga pagkainahan. Sunda si Kristo, sunda si Maria, nga musugot lang kag patyon. O pinaagi ana, makaamgo ginang imong mga anak nga sila di ay imong gihigugma. Pagpakamatay para nila. Ug hangtod karon wa na gid siya ni text nako. Ambot ka ha o. Naapa ba to siya diri o to ana bakas langit no? Pero ang importante ug mutuman siya to, kaamgo gitong yang anak nga siya gid ay inahan nga mahigugmaon. Kay si Jesus gani nga nag-ayo pa sa ato mga sakit, nagpapahawa pas mga yawa, nagbuhi pag mga patay, gipatay pa manggani sa giangko niya nga iyang mga anak. Kita pa ba mga kalibutan nga mga ginikanan nga puno sa kasak sa mga sala, dili ta mudawat nga sakiton tas kaugalingon nato mga anak. Kamo ako mamong mga anak, kay isip inyong Paris priest dinhi, wa di ko ninyo pasakitin. Ang uban mo lipay nako, ang uban sad mo kuan sabi mo pato sa sluha nato. Pero bisag hain pa ninyo ani, kamong mipato sa kong luha o kamong mipakatawa na kong maayo o milipay sa kong kasing-kasing, I love you all.
sana all. Ay, sige na, manindog na ta.